Dugang budget nga 64.9 million pesos ang giaprubahan sa Konseho sa Dakbayan sa Subo alang sa taliabot nga palarong pambansa 2024 karong buwan sa Hulyo. Kinilakip sa pag-renovate sa grandstand sa Cebu City Sports Center. Si Konsehal Wenceslao mao'y nagluso sa budget atol sa regular session sa Konseho kagahapon, Mayo 29. Iyang gipasabot nga aduna nay Program of Works and Estimates nga gisumiter ang Department of Engineering and Public Works kon DEPW alang sa maong renovation works. Supposedly, the amount was 79,947,229. Then it was niubos siya to 64,901,935. And the construction of steel bleachers of Cebu City will be removed also, Mr. Chairman. Base sa POE, hapit katunga ang gamiton sa budget alang sa electrical work sa grandstand nga moabot sa 31 million pesos. Ubang lakip sa budget mao ang civil and architectural works nga 14.6 million pesos, mechanical works nga 7.6 million pesos ug multipurpose building civil and architectural works nga 5.1 million pesos ug public address system nga 447,000 pesos. Mukabat na sa dulan 500 million pesos ang budget nga gigahin sa konseho alang sa palarong pambansa. Tungod ini, gusto sa konseho ug usa ka detalyadong report sa giunsa paggamit sa executive department ang maong budget. So with that, Mr. Chairman, I would like to request the acting city mayor's office to give us a detailed rundown of the 200 million, 205, 974 million, and the 64 million allotted for the palarong pangbansa, Mr. Chairman. Sumove. Hangyo sa konseho nga masumiter ang maong report 15 ka adlaw human sa pag-aprobar sa resolusyon. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.